Missioner. Sa mga na po ni isa sa kakatulog ko. Katoliko. Sir? Paul, mayang gabi diha. Ingon pa nimo ganina, basta mabunyagan na ka, di na gyud ka makasala. Karon na po, di mo kag all process. Katupang pag ingon nimo nga after sa bunyag, di na ka makasala, absoluto to o relatibo? Ako lang basahon eh. Ayaw ni og kay imo ning lalison. Dili man niya ako ang pulong diri. Ha? Paminaw ha? Dili ba niya ako ha? Oh, dili niya ako ha? Basahon ko lang. Paminaw kung ako ba ni? Oh. Categorical mo niya, absoluto ba to o relatibo? Tubaga, absoluto o relatibo niya, qualify ka diya. Kadto absoluto to. Dili to outright. Dili to outright. Absoluto. Pag ingon nimo nga absoluto, subot ipasabot after sa gitawag og bautismo, never gyud kang makasala. Absoluto gud. Umana ko nag-ingon nga tinuod na naman na mabasa karon kung imo na nga lalison nga dili ni tinuod ang nasulat sa Roma 6 o karon kaya dili naman ako ang imong gi-question ano eh kini namang Roma 6 nagtuo ba ka ni mangutana ko sa imo kung pananglitan sa akong kinabuhi na field ni karon sa dili dede ka mo tao ano eh mana akong tubag dili de ka ako ra basag balik dili ba de ka mo tao ano eh ang imong gusto ko Dili mo ang pangutana, Paul. Ibalik ang pangutana. Ani man god. Based sa question ganina na si Remigio, imong ikansawat ang mga Katoliko, katawa pa gani ka, di ba? Katong katawang demonyo di ba? Pagpatibig ang ngayana. Kalayo na kulang. Okay. So, nikatawa ka tungod kay ingon pa ni si Remigio, after sa gitawag og bunyag, possible pa kang gitawag og makasala. Karon sa question ni Brad ganina, ingon pa nimo nga on process pa. Gitubag na bukas ako karon nga absoluto after sa gitawag og bautismo kun bunyag, dili ka gitawag og makasala. Kini pang giingon ni mga on process. Mo ba ni ang kahulugan nimo sa absoluto? Mao dili. Dili na mao ang pagkasulti. Dili We come to absolute. Dili sa ingon outright. Humana biya ako nag-ingon. Dili ingon outright jud ka diha. Bisag kinsa naman nga tao. Tinuod na lahi sa inyo tinuod lang kay wa jud mo ni abot sa development. Nga niabot mo sa puwin nga dili na mo ulipon sa sala. Hangtod ulipon mo sa sala. Pero kami niabot na jud mi sa puwin. Nga ang effectivity ani nga maong baptism nitik na karon wala ningon outright dia human ko bautismo Okay. So ang atong kaatbang before nako mangutana Mr. Moderator, nagsigig kanang singgit ganina. Kinahanglan logic yun, kinahanglan na lohika. Kay ang lohika mauna ang rason sa mga tao nga naa sa insaktong gitawag og pangunahuna. Apan karon natong kaatbang nakakomitar og fallacy of suppressing the facts. Buti pasabot argumento na lubad-lubad. Pula puti. So buti pasabot illogical. Next, gitawag og question. Suma pa nimo basta makadawat og bunyag, perfect lang gitawag og makadawat og kaluwasan. Kung panalitan na ako'y mabasa sa Biblia nga human sa gitawag og bunyag nakasala pa, admitahon nimo karon nga iya kasyawa? Kasala hindi sa sala mortal. naman nagingon diri sa Juan nga dunay sala nga makamatay ug dunay sala nga dili ikamatay. Ang imo lang nga ang imo ba stricto lang ka kaayo nga pagkangalan sala mo na pero no diri mabasa nga naay sala nga makamatay ug naay sala nga dili makamatay pero imo lang kung gi-stricto yan na para imo mabali ang kamatuoran. Klaro na to, wala man siya nangutana pinakaklating sala. Ay balik ang pangutana. Mr. Moderator, wala ko nangutanag na abay sala nga ikamatay, na abay sala nga dili ikamatay. Pero sa Biblia, basta naa kay sala, di jud ka malangit. Buti pa sa buti ka maluwas, di ba? Pinadayag 21 na 27. Bisang gamay sala, dili makasulod sa kingharian sa langit. So di mo maangkon nga tawag ka na luwas ta. Ang ako pangutana simple lang unta kayo. Ingon pa nimo after sa bunyag or after sa kitag bautismo, di na jud ka makasala. Kung may mabasa ko sa Biblia
kapitulo ug bersikulo, letra por letra na. Nga human sa gitawag og bunyag, human si Kristo na dawat, nakasala pa. Admitahon mo karon ka nang imong pagtuiya siya ba? Pasada. Kung na. Kung na. Pasada. Sir, pwede ko ng Biblia, sir. I-challenge man ang atong questioner nga kung mabasa ang speaker nga ha? Patitaw sa siya. Kung may mabasa ko, ayun na sa So, mauyon ka sa iyang kondisyon. kondisyon. Ayaw ingon na itang ko nimo. So, dili, Wala pa gani nimo gibasa. Ipa-admit naman ko nimo. Unong say nasulod diha. Before na ko siya basahon, kay para dili ni mamahimong may pulos ang akong pagbasa sa Biblia, dapat na ay kapaingnan tanduha. Wala. Kung panalitan kung mabasa ko, kanya di ka po kamuyon, useless na akong pagbasa. Di na ko himuong may pulos ang nakasulat sa Biblia. Ang ako ang ipangutana nimo, tubag ka lang. Kondisyonal man eh. Kung pananglitan ha, kung panangitan, na ako'y mabasa sa Biblia nga, siyempre, gidawat na si Kristo. Gidawat ko si Kristo, nabunyagan, gito. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia nga, nakadawat na, pero nakasala gihapon, admitahon nimo karon nga, iya kasyawa. Siya. Kung kasala diha sila diha. Biblia naila di ko sa yawa. Sige. Nisumpay, okay. So, buti pasabot, naada isa lang na dili iya siyawa. Pamagi. So, ang buti nga pasabot, naada isa lang na dili iya siyawa. Sila di sa yawa. Nanalibog na yung ka ba? Grabe na, kadugay yung bibig. Di ko masabtan. Okay, ikaw mo di masabtan. Ha? Balik ko na ko ha. Inguni mo, human sa bunyag, di na ka makasalat. Ingon na po ka on process. Karon, ingon ko, kung pananglita na ako gitawag og mabasa sa Biblia, Biblia na ha, nga human siya ni dawat kang Kristo, siyempre nabunyagan to siya. Human siya midawat, nakasala gihapon siya, admitahon nimong iya kasyawa, ingon dayon ka nga, ang sala man god na ay ikamatay o dili ikamatay. Kung magitubag nimo sa kuha, di ba? Oh, ang ako ang paluap na po si mo ha, basta gani sala, dili ka tawag anang maluwas. Mana. Imo naman ang gi-stricto. Abi dili stricto ang Biblia. Ay, binuang atong basahon ni. Atong basahon na. Ipadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Tan-aw na to mupasar ba ni imong Wala rason? ka nakasabot diha. 21-27. O niya. Niya. Ato Wala ang ka nakasabot. unya na nakasabot ko ba? Basahon na nato ni. Paliw ko sir be. 21-27 ang suga sir. Di ko klaro. 21-27. 21 naman eh. 21-27. Okay. 17. Ito, sunod mo rin. 25. Dara. Ang suga lang sir. Apan walay bisan unsa nga hugaw, makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbakat ang pasudlon sa syudad. Maulamang ang mga tao kan sa ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa lating karnero. So buti pasabot, bisag gamay tuldok sa sala, bisag gamay tuldok sa hugaw, di ka kasulod sa langit. So regardless na ha, ang sala mo ikamatay o dili ikamatay. Karon balik ko na akong pangutana, kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, seta sa Biblia, nga naay nidawat na kang Kristo, kinunan na Ginoo sa Kristo, kinunan na sa mga apostol, o niya nakasala gihapon. Admitahon nimo karon nga iya kas demonyo. Kung makasala sila diha sa sigon sa imong giingon. Na demonyo na diha ito? Teka. Teka. Ikaw ba? Oh. Karon, maklaro ni. Ikaw wa ka kasabot sa Biblia. Kanang gibasa nimo sa pinadayag nga walay buling ug guinsang salusama kaya nga makasulod sa gingharian sa langit. Tinuod na. Very good. Tinuod na. Pero wala ka kasabot nga ang gimen diha nga kinahanglan ta nga mahugasan ta sa dugo ni Kristo. Oh, karon kung ang tao nahugasan na sa dugo ni Kristo, abi ko nimo makadawat na sa iyang halad. Mao na ni ang mahitabo. Ako kabasan, kay kuno sa pinagayag wala ka kasabot ana. Wala mo siya. Klaro lang nato ang pangutana, no? Kana sa pinadayag. Ano mga pangutana? Ang imong statement ganina,
nga kung naana ka, kung luwas na, di na ka magpakasala. Mo man na imuha. Nya, madawat na to diya, pinagis po sa bunyag. Karon, nagkondisyon man siya na kung na'y mabasa nga nabunyagan na, nagsunod na kay Kristo, unya, nakasala. So, admitoon ba nimo nga Ipatay pa sa Diyos. oh, gipatay sa Dios niya? Lagi. Mo man na yan. Paminaw sa. Oh. Ingon na ni ang istorya. Karon, namay atong mabasa diha sa Biblia nga dunay man nagpamiya sa pagtuo. Karon, kung managpamiya diay sila sa pagtuo, ako mahimo diay kung yawa kung sila namiya sa pagtuo. Mao. May nabuwa nga ng talbawa. Teka, tubagon ta ka ni Abtong imong gibasa sa pinadayag, wala man ka nakasabot ni Abto. Isa dito. Oh. Wala man ka nakasabot ni Abto. Nabaliktad Oh. Wala ka nakasabot ni Abto. Lagi. Umana pa kasabot niya eh. Wala pa. Wala ka kasabot ato. Tagay ko. Sa bangga. Ganina. Di naman siya naman to. Di tax niya sa Bible. Wala man ko katubag adto. Tagay kong chance nga mo katubag Asa adto. dito mo rin mo Katong dahing walay buling sa lusama kung sa diya ka makasakasa sa kasalanan. O ako katubag adto. Ako tong tubagon. Ako tong tubagon. Abi gud nimo di. Kay kita ang nagbasa sa Biblia, kung wa ta kasabot, Klaro sa akin. Ani manggod. Ang revelation or gipadayag 21-27 dili na mo ako ang main. pero ay mo man gibasa Gikot ako na kay nagpalusot-lusot manggod ka. Ay mo man gibasa Ay, isa lagi ba? Nagpalusot-lusot manggod ka. Kung sakuan pa ba, mura kag ilaga ba nga igukod lang sa ko na ipit na corner ka na. Di ba? Patubagon lagi ta ka. Pero tubag ka sa ako ang pangutana. Una ka mo adtos lain ba? Kung makasala si Diba? Talbano, mayawa ka. Kung Kung ng trabaho. kisa mo din hari sa sala, ang Diyos. Kung makasala din si Talbano. Ani. Mga kung mayawa. Kung pananglitan, nanapoy laing tao ka Ano, argumento. ano, Kung pananglitan, naapoy mabasa letra por letra, kapitulo, bersikulo sa Biblia, nga ang hinungdan sa sala mao ang gitawag og yawa. Unya ko nga, ilanam ka sa sala, sa yawa gyud ka, di ba? Kung naapoy mabasa, ang bitahon na gyud ni mo as demonyo ka, kaduhalo na. Kita ba nga magbabasa sa Biblia? Ano yung mga gingon? Tinuod man na. Nga ang nagpakasala iya sa yawa. Oo. Tinuod man na. Tinuod man na. Tinuod ang ato bang pagsabot sa Biblia. Gitagaan ra diha ni Apostol Juan. Naman na mabasa sa Juan 3. Oh. Ang nagpakasala iya sa yawa. Sa to pa, nagpasabot na mga tao nga wala mudool ni Kristo, nagapabilin pa sa sala, ug sila mga makasala, iyaha sa yawa. Pero kung ang tao ni dool ni Kristo, ayaw question na si Kristo kay siya ang magmatarong sa tao, dili ako. Kung ako ang magmatarong, dili ko makapamatarong. Nagagagata sa grasya. Mga nga mingon, tao ra makasala ta. Ang Diyos mo ay magmatarong sa kuha, dili ako. Sa to pa, kung imo kong pangitaag perfeksyon, ang Diyos mo ay imong i-question na. Karon akong tubagon tong imong na mabasa nimo diya sa kanang sa katong gibasa nimo sa pinadaya. Oh. Sige, last. Mawala daw punoy buling. Unsa to? Makasulod sa langit. Makasulod sa langit. Tama way langit. Tinuod na. Mana, tupad na. Teka, wag pa! Napakoy explanation. Napakoy. Pero kinahanglan, sabto na to na. Tinuod. Alangan, may ikaw mahugdaw na tao. Magkasala na kay buling. Kung wa ka mahugasi sa dugo ni Kristo, dili ka kasulod. Alangan, dili ka kasulod. Apan kung ikaw, mudawat ni Kristo, mahugasan ka, atong basahon, mudawat ka sa iyang upiring, sa iyang hala. Ayaw ning niglalisak. Imo ning lalison, dili man ako'y nagsulat ani. Last na. Teka. Ang sang sitas. Ya sa Hebreo 10:14. Pili mo cellphone ba, di mo dapig nimo. Isa, dua, Walo. tulo. Yes, 14. 14, sige. Yes, sir, kay hina kay
Musangit ang signal. Sige. Mailan jud ang iyasyawa gyud tingnan ba. Kaya ang yawa mangita jud na siya. Mangita jud siya. Pikil sa tao. Unya di kasabot sa Biblia. Tinutong imong gingon, wa ko muna. Pero wa ka nakasabot adto. Wa ka nakasabot adto. Lagi ako sa balikon. Tinod na ang taong mahugaw. Taong naisala, di ka kasud sa langit. Hugaw ka. Tinod na way lalis apan na atong mabasa. Sa diyang mudawat ka ni Kristo. Imo na pud kung laliso na ni. Na atong basahon. Oh. Na akong basahon. Peter ba birthday Because by one sacrifice, He has made perfect forever. Oh, siya ang naghimong hingpit forever. Those who are being made holy. O karon no. Tinuod mo na. Sa diha nga kita mo dawat ni Kristo, makadawat man ta sa iyang sakripisyo, sa iyang pagpakamatay sa cross. Mo nang gingon dire. He has made perfect forever. Oh, katong gibasa nimo sa pinadayag, masulbat na to. Kaya ang taong makasasala, mahimo ng made perfect forever. Hindi, mingon na po ka, perfect ka. Dili naman ako'y nagsulat ko rin. Dili naman ako'y nagsulti. Oh, San Pablo man. Oh, ako ko din yung nasulti, iyahan ni. He has made perfect forever. Those who are being made holy. So, natubag na ni Paul. Kinsa man ang nag-made holy na to? So, natubag. Wala, nagbasa ka sa pinadayag, wala kang kasabot, kung sa'y sulpat. Okay, tama na Paul. Kagana to siya o 3 minutes niya. Moto si Paul no nga iyang gibasa Hebreo 10:14. Na dito'y forever. So, ihatag na po nato sa Katoliko si Sir RG. Kini nga tong higala, Wala na ko. napa na kadaghan mga utana diri. Muundang lang ko kay para mugibit ko sa uban. Pero nasabtan Di, ano lagi ulat lang. Ali. Di, rebater na siya. Rebater na. Di sa ka, di pa ka nahuman. Okay, ani. Ang ato ang kaatbang, kadugayan ng likoy-likoy, kadugayan ng tawag ang likay-likay, na corner bisag sakto. Kano na corner man, nanay ang palusot. Ang palusot niya, ingon pa niya, dili daw kuno na tawag anang perfect gidaw, dili gidaw ingon nga kanang diha-diha gidaw dayon. Ang ako nang gibasa sa Pinadayag 21:27, tama daw kuno to kung tawag ining mahitabo nga kung di pa kakadawat sa hugas sa dugo ni Ginoong Kristo. Mo nang gibasihan nimo ang Hebreohanon kapitulo 10 bersikulo 14. So paggamit nimo sa Hebreohanon 10:14 palpa ka ng daan. Nga naman kanang maong gitawag og sakripisyo refer na sa gibuhat ni Kristo sa cross. Ug madawat nato ng maong gitawag og sakripisyo isip hugas sa atong mga sala pinaagi una number 1 sa bunyag or bautismo. Diba? Galacia kapitulo 3 bersikulo 27. Pinaagi sa bunyag or bautismo atong nasulod na dawat si Ginoong Kristo. So katong imong bot-bot kanina, dito makapasar. Diba? Ingon ka ganina, absoluto. Nya dito na po, di na po absoluto. Ingon ka ganina nga, kinahanglan perfect na dito human sa bunyag. Kunya makasala pa di ay ka. Ingon ka kanina nga, palusot nimo nga, kung tawag anang sala, na ay duha ka sala, makamatay o dili makamatay. Kunya mo lagi hapon, Andrea po kasyawa. Kunya admitido ka, implied ganina, nga, ingon siya nakasala siya, so, Andrea gihapon ni kasyawa. Diba? Nakalimot ka? Amnesia ka? Ha? Oh, ikatulo nga tawag ka ng punto, gigamit mo ang Hebreohanon 10:14. Refer na sa halad, compare sa halad sa gitawag og mga Hudyo. Question again, anus anato madawat ang halad sakripisyo ni Kristo nga perpekto? Madawat nato dili tawag anang mong silbi kana betang murag natutuo lang ka. Madawat nato pinakauna sa bunyag or bautismo. Gisulob na to sa Kristo. Human sa gitawag og bautismo, mo na ng panahon na nga imong gisulob si Kristo. Pero kanang maong imong gisulob ang grasya nga imong nadawat kung makabuhat ka mo kupos na. Mo na di ba mo si Kristo ang mupadayon og mulahutay maluwas apan ang dili impas ang simuha. Wala man kay lahutay. Yango kadalama bahalang magkainom okay ra luwas naman ko. Mo na supat na sa imo. Wala ko nakilala sa Biblia.
ang ako ang tawag ang gilalis, ikaw man nagbasa sa Biblia, nga dili mao ang interpretasyon, ining maong gitawag kong Biblia. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.